Sa kadalanan sa Barangay Maribago, syudad sa Lapu-Lapu, adunay usa ka libod suroy nga bata nga ginganlan og JR. Kining bataa perminti kining makit-an sa atubangan sa usa ka giilang tindahan sa gitara. Sir, ako ba very hungry ba? Need buy food. Give me money, B. Upsuyo. No money, wala. You go home. Go home. Uy, dong. Ayaw lagi mo sigsamok diri, lakaw mo rito, lakaw. Ninduta, jud ani mga gitara, uy. Kanus aka kung makaingin ani. Ganahan jud ko magkagitara. Hoy, JR, naunsa ka, uy. Sige, magkaginuktok diha. Ligo tas tulay na. Tinawa lagi sa dagat. Milabay ang pila ka adlaw, wala may hunong sa pagbalik sa maong tindahan ang bata. Uy, nanasad ka diri ha. Tay, pasin na kay mga gubang nga gitara diha, tay ba? Ako lang na, B. Ako lay ayo. Kay ganahan jud ko magkagitara. Lagi gahi, adyo ni mong bataa ka, uy. Uli dito kaw. Miabot ang panahon sa pandemya. Nagsirado ang halos pila ka libo nga establishmento ug usa niini ang maong tindahan sa gitara. Hala, sirado lagi ni diri. Asa mo tos tatay? Tay, nanirado lagi mo. Hinduta sa gitara yung gikuptan tay, oy. Pwede manghulam? Kay bawo di ka. Oo. Ali daw diri, suwayi ko no kaskas ning gitara. O sige, basta kamao ka, ako ni pahuwam nimo. Puhon lang jud tayo, kaloy-an sa mahal nga berhen. Makatag-iya, jud ko gingon ani. Gikan sa kahitasan, alam ka natin tanan. Garbo sa lapu-lapu, idali ka lang kaninyo. Garbo sa lapu-lapu, idali ka lang kaninyo. Viva Birhen sa regla, ang among mga pangalia. Gumaog kalinaw, paglawang gisangyaw. Gumaog kalinaw, paglawang gisangyaw. Dali maghudya ka na kita. Ulahan ang isla sa makan, kaya nawan na nato ang tanan. Salamat sa kahitasan, sa grasya nga mong gipuy-an. Salamat sa kahitasan, sa grasya nga mong gipuy-an. Dali magsaulog ka. Hey! Sa lapu-lapu, maghalata, isayaw ta. Garbo sa lapu-lapu. Birhen, aniya kami, nagahalad kami kanimo, nagaawit, nagadaig, salamat sa iyong kaayo. Birhen, aniya kami, nagahalad kami kanimo, nagaawit, nagadaig, salamat sa iyong kaayo. Ay, nakabut jud nako ang akong pangandoy nga makatag-iyaw gitara. Ug karon, wa damha nga naa na ko'y akuang kaugalingon tindahan sa gitara. Salamat sa mahal na Birhen sa regla, gidungog gyud ang akong pag-ampo. Ug labi na kang tatay na mao ang nahimong inspirasyon
sa maong pangandoy.